hindi automatic ang success sa pagiging OFW. So, masasabi ko, hindi talaga automatic ang success ng isang OFW o ang pagiging isang OFW. Nang una, nasa malayong lugar ka na hindi mo nakasanayan. Malayo sa pamilya, iba yung kultura, magiging iba yung takbo ng buhay mo, lalo na sa unang araw mo pagdating dito sa ibang bansa. Marami siguro sa atin na kayang makipaglaban sa sobrang tahimik na lugar, sobrang layo sa pamilya. So may mga iba sa atin na napilitan lang mag-abroad dahil sa kahirapan, pinilit lumayo sa pamilya. Kahit alam nila na halos hindi nila kayang lumayo, pero ginawa nila yon para sa pamilya nila. Pero pagdating niyan dito, sobrang nakakalungkot talaga. Sa totoo lang. Lalo na pag wala kang kasama, wala kang makakausap. So hindi siya ganun kadali ang pagiging OFW, no? Ikaduha, maingon na to nga dako ang sweldo. So dako ang sweldo sa isa ka OFW. Pero dagko pud ang gastos. Di pud lalim ang mga gastos ana dire. Kay kung unsa imong sweldo dire, halos nagpantay pud na sa mga palaliton dire sa imong lugar nga nabutangan. Ang uban ana, walay tamang direksyon. So naay uban mga nalulung sa sugal, nabaon sa utang, so nangabungkag ang pamilya, gusto ka mag-OFW, so mao ginay kadalasan ang nahitabo. So mao na yung mga sakripisyo sa usa ka OFW. So dili lalim. So maayong ka nga naa kay kwarta dire, pero mas lahi man ginang nakakwarta ka nga buo ang imuhang pamilya na astapad nimo. Mao man ginay mga pangandoy samot na sa pamilyado nga tao, di ba? So mao nang uban nga tapugos igog palayo tungod sa ka lisod diha sa tua. Tungod sa kalisod. So manimpalad kung asa padulong na maka-provide og sakto sa ilang pamilya. Ang uban nakatigom. Ang uban pod nang uli nga igor gyud pod makauli. So wala ta kabalo unsay mga kaagian na nila ay nakaabot dire or unsay mga kaagian na nila while naa sila dira nga lugar na diri sa abroad wa ta kabalo, no? Dili gyud basihan ang kuan ang kanang success nimo sa pag kanang nakay kwarta, nakatigom kag kwarta. Kay para sa ako alang mas balanse imong kinabuhi kung naa kay tigom, sakto ang dimong direksyon, mga plano nimo ug buo imong pamilya nga naa nagasuporta nimo. Daghan gyud nga wala sa direksyon nga inig-abot dire ang uban na nagabinuang, ang uban pod nagabinuang diha sa nang naa sa Pinas. So usually daghan ng ingon nga nahitabo ba mo nang inyong plano diha sa pagikan nimo, ingon ani atong plano ang ana pag abot dire wala pay tunga-tunga sa imuhang pagpaningkamot dire, wala na, naguba na kay walay klaro nga direksyon, walay klarong komunikasyon. So importante jud kayo ang komunikasyon samot na ingon ani nga layo. Kay dili man gyud tanan nga moabot ka diri hayahay na imong kinabuhi. So dili kay makasweldo lang ka. Hala palit diri, palit didto, palit ana. So naa magiingon ana. So dili man nato mabutan ang tao kung unsay desisyon nila sa kinabuhi, no? So mao nang dili jud ko kaingon nga automatic success ang pagiging usa ka OFW. So depende gina sa disiplina, sa kaugalingon ug direksyon, plano nimo sa kinabuhi. Balancing ang kinabuhi nimo sa imong saynaa ka ug sa imong pamilya. So kana gyud pinaka-importante. Kay para sa ako bisag wala koy tigom basta okay lang ang pamilya, okay na kay nas ko makakaon lang me. Mora mo ginay pangandoy nako. Muna no, dili lalim isa pagka dili lalim ang usa ka OFW jud. Mao na ang desisyon sa pag abroad o pag langyaw isip usa ka OFW. So oportunidad kay na siya. Mao nang dapat insakto gid ang balanse sa ato ang kinabuhi, direksyon ug ato mga plano. So diha siguro makaingon ko nga successful ka ana